Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, sa 23 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya nakita sa ikapito nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 17, versikulo 1 ngadto sa 11. Human makasulti si Jesus niini, miyahat siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang takna, pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo, kay gihatagan mo siya gahum pagmando sa tanang mga tao, aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan nga imong gitugyan kaniya. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tawo moila kanimo, ang bugtong matuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong gipadala. Gipasidunggan ko ikaw dinhi sa kalibutan o gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon, Amahan, pasidunggi ako diha sa imong pagpakig-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo. Sa wala pabuhata ang kalibutan. Gipayla ko ikaw sa mga tao nga imong gikuha gikan sa kalibutan o gihatag mo kanako, imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila o karon nahibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako o kinigidawat nila. Nasayod sila nga ang tinuod nga ako gikan kanimo og nagtuo sila nga ikaw ang nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan, kundili alang sa tanang mga tao nga imong gitugyan kanako, kay imo man sila. Ang tanan nga akoa, imo, ug ang tanan nga imo, akoa. Og diha kanila gipasidunggan ako, ug karon mo anha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi. Bala ang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako, usa lamang. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw ug Kristo.